Moabot sa 224 ka mga persons deprived with liberty kon PDL sulod sa Misamis Oriental Provincial Jail kon Mopj ang nakadawat og laing hugna sa COVID-19 vaccination nga gihingusgan sa Panggamhanang Probinsya sa Misamis Oriental pinaagi sa PHO ubos sa pagdumala ni Provincial Health Officer Dr. Jerry Kalingasa. Ang kalihukan ay tabo adlaw Martes, Abril 12, 2022 sulod sa Mopj kundin ilang nadawat ang bakuna kontra COVID-19 susama sa Janssen alang sa first shot ug AstraZeneca ug Pfizer alang sa booster shots. Lakip usab sa mga nabakunahan ang mga personahe sa Mopj ug mga empleyado sa Kapitolyo Provincial nga wala pa sukat nakadawat sa nabakunahan. Nagpasalamat mi nga bisan og piniriso mi tagaan mi og bili nga mabakunahan mi. Labi na karon nga kinahanglanon di kinahanglan labi na sa mga pag-hearing o diri sa mo panalitang og mo abot ng panahon nga tingdalaw na among masalimuha among mga pamilya. Mapasalamatan ang gisulti ni alias Zia usa sa mga inmates nga nabakunahan. Nagbunga ang paningkamot sa Panggamhanang Probinsya nga mabakunahan ang tanang Misamis nun human ang National Interagency Task Force nibutang sa Alert Level 1 status sa lalawigan. Kini si Lambo Danny Vertudazov Shoma Jr. alang sa Miss Or Balita.